sige padayon mo og inom sa inyo Don Pepe Tablia para the best kayo. Nya ato ning padayon na atong aso ninyo mga bata mga kasama ang manananggal sa atop. Sinuwat ni Ate Jocelyn Pundok Alguno nya ato director si Ate Marites Alvarez. Nya ato spinner Kuya Joel Bit si sound band Mr. Ricky Bangis Garing. Nya ato recording editor si Kuya Ariel Mangkaw. Mao ni ati sa King Binding and Roof Installation. Okay mga bata mga kasama, ani kita sumpay sa uy karong gabi di ay anak ta magkita diha sa La Playa ha? Sa ilang Dudong Jervis kadang tagiya sa Jervis kadingan sa iyahang mga kauban diha karong gabi ang atong drama nga naguluhan bag-ong haon Pizza di City ug sa Pizza di Utso ana mi sa Minglanilla makita ta ninyo diha taga Minglanilla sa ilang Sir Jimmy ug sa kaning tapad anang atbang anang gasoline station din ha na ay iskina diha kadang pista diha sa Lawaan o dapit diha sa Lawaan Linaw, dili Lawaan, Linaw, Minglanilla na diha. Kita ta ninyo diha mga kaigsunan nato diha sa Linaw, Minglanilla. Pizza 18. Sa pagka-pizza 19, adto ta dito sa ilang GC Baran ang umabot ng kutsihal diha sa Guadalupe Karkar. Magkita ta ninyo diha alang sa atong pasugdayag nga bag-ong haon sa ilang GC Baran o sa iyang umabot po nga mga kapitan. Kauban sa ilang grupo, kumusta ka mong tanan diha? Ugma lang sa nato yaw-yawan to ilahang mga grupo ni GC Baran. O sa tanan nga mga kadagkuhan din sa La Playa, sa Kapilya, magkita tayo diha alang sa atong drama Bag-ong Haon. Okay mga bata, mga kasama ni kita sumpay sa kung aso ninyo ni simanahon nga naguluhan ang manananggal sa atop atong nibawan mga higala sa miagi nga may nagsa sa atop gipuy lang lando o nagtuo lang lagi sila lando nga mga tricks ni sa mga kawatan kay gikawatan na lagi sila apan kalit lang misinggit ang mga bata sa gawa sa bahay nga may nakita kuno silang manananggal porbida do ni gawa si Kuling apan way nakita siya sa ibabaw sa ilang atop ni sunod sa pagpanggawas ang mga tao nagpuyo sa maong dapit matud pa ni Kuling nga dili sila angay mutuo anang ongo-ongo abat og manananggal kay modus ra kini sa mga kawatan laing gabi na usab mubango ng taas Riza kay sugo sa lawas mao kini ang nahitabo mga bata mga kasama ani ang sumpay sa kung asoy kaninyo. Gipukaw naman sa kong kaihiwan, uy. Mabangon ko. Hala, unsa man yung nagpatungod sa kuntihan? Hala, doon ay nagpitagikan sa atop. O nagpatungod sa kuntihan. Lando! Lando! Lando pagbata! Lando! Lando! Lando kayo? Nausa ka? Nanganak na ka? Lando! Nay, nagbitay o nagpatungod sa kuntihan. Ha? Hala, nawa? Day, nausa ka? Ang sinawa? Nay, murag gamay PC pa nga nagbitagikan sa atop kung nagpatungod sa kuntihan. Unsa? Ay man. Wa man lagi. Naalagi to, nakakita ko kaganiha. O, tanawa ragod o, hangda ragod ang atong atop. Oh, nawalis o gamay. Ang sin sa atong atop. Tinungod niya siguro nga may manananggal ng mutugpas atong atop lang do. Mabdos na ba ko do? Ako sana, ha? Ang iyan, kay ko sa kong costume, taro. Ang ayan, ani mo nga nahimong Dracula, oy, lamok. Nipon ko pag Dracula lamok. Dracula lamok. Gwapohon. Tweet. O niya ako. Ang ayan, basal ko nini nga akong attire, ha? Mura na ba kung manananggal tanaw nini? Usaw man ang imong, pagkahimo manananggal na nga. Wa man mo isulob. Ha? Kanang imong pako-pako diya. Isulob na. Sige. Mula kita ni kinig bulawang agila. Onya, aron, manananggal juga tanaw na, ha? Okay. Putla ng katunga sa imong lawas. Putla. Ha? Kanggaw ko taon mo. Di ba ako tinuod ka manananggal, ha? Og akong putlo lang katunga sa kong lawas. Patay ko, ala.
Tuod sa. Tuwit, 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 tuwit. Bright, bright, bright. Bright, yung katuro, bright ka. Mano tayo sabot, ha? Magdagan-dagan tayo sa gawas. Magpakita ng tao. Musyagi na ganyan na sila. Manggawas na ang mga tao sa ilang bahay, di ba? Amnago, di tago. Nala. Ano buo na dali ng atong gisulob. Musulit ang bahay, aron mga awat. Patik lamok! Turo. Ngano, lamok? Lamok! Ano? Ay mga batas gawas. Naglingkod na ng tindahan, no? Tanawa ang tindahan. Naglingkod na ng tindahan. Naki-wifi man na. Ay. Naki-wifi na. Hugug, singko. Hugug. Kana, silbing. Muna atong hadlukon ka na sila. Sige. Okay. Inigawas na to, ha? Musinggit kita sila. Inisinggit na nila. Dali nagtago. Maghubo ta sa atong kostyum hubo nita. O, lamok. Uy, baya, tarong mag-acting, ha? Kanang murag itang tinuod nga, kanang mga abat pa. Ako pa. Okay. Uy, tarong nga na yung pako-pako, ni ha? Ay, Naunsa biyan na, uy. Abot mo niya asto nga, ha? Kapakapa na yun. Aron magtuo silang manananggal ka. Sige. Ha, maglagyo ta. Okay. Malako gaan siya sa akong assignment. Okay na ko. Malako. Ikaw, Bert. Saan ka? Wala pa. Malaka. Answer. Papalagi. Amay na lang ang akong tubagonon. Nainaling batang pagdata ay. Ako man ako research. Sige. Ako kang wato na. Ay, dungan tagpauli. O kumloy, Pagawa. Paano yung duwag imiloy? La. Ano na eh? La! Tama na! Hala. Ito na yung lalaking nagbarog. Taas kay tango. Hala. Lo! Tempo. La. Doon na yung manananggal ka naglakaw. Manananggal! La! Bakit ka tao? Nabunod nyo na ito! Dagat mo! Nanaga na sila. Dali, manangol ta. Ilis dito sa itong kostyum. Okay. Doon na yung mga tao nga nagawas. Aron di ta masakpan. Pas. Sa di pa tabo padayon, pahinumdum sa ta. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na yung sumpay sa kung asoy kaninyo manananggal sa to. Dili na lang kumatog. Ganun din ka matulog. Ano sa taong gawi? Makadaot na nimo. O sa atong anak nga naa sa imo sabakan. Katog. Pero mabalik unya itong maragpisi. Unya, ari mo tugpas sa kuntiyan. Basin og balbalo na hinuon mi sa imong anak. Ay ginagunaw na kay di na tinuod. Gikat-kat na ako atong bahay. Wa ko'y nakita dito. Iring hinuon. Moya ko nakita dito. Ug mao tay hinungdan nga napukas gamay nga ato nga atop. Wala nga, kalma lang. Nasa ron sila. Manananggal ko na tong. Naalagi yun. Karoon na to. Hain paingon, ha? Hain paingon. Ito kuyay. Nisubok sa kasagingan. Ito. Mga kauban ko mga talon! Susihon talidos kasagingan ang mga kawatan! Nakakita mo, ani? Ay, pako lagi nas mananggal. Daan palagigil ko. Kustyum.
Nagpadisguise lang ang kawatan pagka manananggal. Uy, kinsa magyugka kini sila. Sige na. Pamauli na mo sa inyo. Kaya tingalig, nahurot ang inyong mga butang kay gikawat na. Ha? Masakpan lang gani tamo. Dila nagiway labod ninyo inig ikog sa pag. Kuling, mayo kay, nakauli na ka. Sayo ganinyo nagmata. 2:00 pasado pamaskan laon. Ay, wala lang ko matuog tayo eh. Giunungan ko na lang ang akong asawa. Nga naman, nagsakit ang imong tiyan, Day, Risa? Uwa man, Tay Kuling. Tay, naasab siya ng iyang kahadlok, Tay Kuling. Kuan man gud Tay Kuling ba, nakatug naman ko. Pero sa diha nakamata ko, kay sugo sa kong lawas, mubangon na unta ko. Pagbangon ako, namay murag pisi paingon na mutugdon sa kuantiyan. Nahadlok na siya, Tay, kay basin ko unguon siya. Ganina, Tay. Nasaba lagi sa gawas. Nana siya disinggit nga manananggal ko, no? Oy. Fake news. Fake news? Wala, sako eh. Oh, saan lagi kuha ni mo sud sa sako ngayon mong datay? Na. Tanawa. Tanawa. Dako nga pako-pako sa kwaknip. Masa man natay? Kostyum kinis mga kawatan. Mang ayaw mo kahadlok ug ayaw ka bala ka, Risa. Sige na. Pagatuog na mo. Ay. Lando, unsa naman sa drone? Dakong langgam ron. Unsa man ka eh? Lubat-lubatan naman ka, Risa. Tungod sa mo gibating kahadlok. Dahil na, mga tuog na ta. Buangan mo eh. Ah. Sus, danghag man ka. Nganong gibilin man nimo imong pako-pako, ha? Tanawa. Wala inoon kay sulob. Pagpanghadlok na siya matahong ka eh. Mo lagi. O kung ako to balikon, peligro na hinog basak panta. Naggubot na ang tibok barangay. Itaw. Dili na mutuo ang mga tao nga doon ay manananggal nga tinuod. Kaya nakita man nilang imong pako-pako sa manananggal. Anga ay. Kining lain na sab ka ha, lamok. Ha? Lain. Unsa naman sab? Ha? Lain. Kaning magpairing-iring na sa ko. Ubit na iring-iring. Da. Yay! Naon sa mga ka? Da. Nanghapak ba hinoon ka? Hmm? Ha? Para misal raman ko nga magiring-iring na nasab ko. Iske. Sa iske? Sige ko no. Baya ka. MK. Unsa man na? Makahimo ka. Kung magpairing-iring ka, makahimo ka sa pagambay sa imong lawas, ha? Sa makadaka si Ring, TDS. si Tides. Tuod sa? At layo. Ha? Ay ayo. Oy, ayo. Ha? MMP. Ano ba? MMP. Sa man na? Mas maayo pa. Mas maayo pag magpairo-iroon lang ka, ha? Irong buang. Ha? Unsa? Mas mayo siguro. Iro nga ungo. Ha? Iro nga hongo. Nanguho naman yun noon. Halabala ka! Aray! Lando! Risa. Lando, mga anak na siguro ko, ani. May sakit Pasa- ng akong batang tiyan. Unsa man mga anak na ka? Pasig ugma pa. Gabi naman taon ron, oy. Unsa man ka, oy. Ugma na lang. Ayaw mo ka niya. Sakit na kaya akong tiyan. Gabati na ko. Agoy. Karoon nagkukumbuhan ng mga nakod. Mamanduan bago na
ako ning atong anak nga ugma na lang siya mo gawas. Taysa. Ato sana ko si tatay sa barangay hall. Sila no. Wa pa rong oras sa mag-grouping. Di ka sa ha, di sa ka. Kay manghuam ko gani kasakyan pa sa ospital. Pagdali lang do kay dili gid kasakit sa konti. O sige, bundan ako istorya. Di ka na. Kasakit pa na yan eh. Kasakit lagi sa kuntian. Agoy, Ginoo. Musod na ko sa mong kwarto. Aron mapahimutang na ko mga dadonon para sa ospital. May nisod sa bahay. Diyos ko. Mutang ko sa kilid sa aparador. Saan man ako nakita? Mga mangtas. Wala, patay na yan. Wala pa din si Lando. Sinatia ang himsog nga kinabuhi ug hapsayng panginabuhi uban. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Pagini niyo ugma mga batang sumpay sa kung asoy ninyo ni Simenaw nga naguluhan manananggal sa atop din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitaran dalit ka na to sa RMN Drama. Ni tatay mo tuma.